Tanawa akong class record! Tanawa, Vincent! Tanawa, gikwestiyon! Giputang sa basurahan! Bella! Iparang uling imo ko! Tiwasod! Tiwalang! Ay! Bella, sorry. Ay, puhita pa! Sorry nga nagalang ko sa akong emosyon. I hate you, Vincent! I hate you! Bella! Unsay mo? Atong anak si Jinjin. Dili kay ako lang. Bella, kano sa kaman makadawat sa kamatuoran ha? Kita ang mga ginikanan ni Jinjin. Igo na intawon sa inyong pagpaantos kaniya. Ako, Vince. Huwag ako mag-antos. Sa pagturok pa lang niya na bata, address ako sa baka, nag-antos na ko. Okay? Buntayan, ay Lagi! dungdung. Ako pa! Aper, kimbot. Tulol! Sige, Vince. Pauhay na muna diha. Manihuon ko lang ng class record. Kung di ka mahimo, mag-usap yung tingali ko. Hi, Tita. Iyo, Elmer! Dili, so dili. May kinasuroy ka. Mau lagi? Good Morning. Tita. Morning. O sige, feel at home, ha? O, lingkod una, ako pa hibaon si Shane Pearl, nga ni Aka. Okay, thank you kay Tita. Oh, no. You're welcome. O sige, stay lang ka diya, ha? Just feel at home. Sige, Tita. Okay, excuse me. Naunsa man ko? Si Shane akong pamistaan. Unya, si Jinjin ang gusto na akong makitaan. I'm so tired of being suppressed by all my Ganon? shine. Magkanaw ka si Shane Pearl, na si Elmer. Oh, busy ka di ay, ha? O, sige, ako na lang. Iha, Shane Pearl. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you'd scream, I'd fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. Uy! Jinjin, Medyo gwapo! Kumita ako medyo gwapo, kumusta Jen? Kumusta? Medyo gawapo. Okay ra jud ko Jen. Kawang naanak ka. Okay, sa Jinjin. Naaka. Medyo gawapo. Ano? Tutok man ikaw, Jinjin, medyo gawapo. Naagbuling Jinjin now? Wa man.
Wa man, Jin. Sayang. At sumunod mo si Elmer, iha. Naman, from nag-aling mo. Kasi siguro, namisita lang. Huwag ba yung may plano ng lato karon? Dili ka siya larinong mo binisaya, no? Dito, kaya na siya sa Manila. Nag-standby, ma. Yung auntie may nagpadako niya. Mao ba? Maari noon, iha. Kung matrabaho siya o mo-abroad siya, well, di na mo magutman kung magminyo man mong duha. Layo pa na sinuod mo, uy. Eskwela pa biya ko. Wa pa na sa mong plano. Maog yun, Shane Pearl. Kinahanglan unahon mo yung pagtuon. Una ka magminyo. Tama. O sige, ikaw na lang mula na sa loan. Una, kaya ako, walis ako sa mong kwarto ni Vincent. Sige, hey. Go, girl. Ali, may gugawa po. Ali, dali. Asok ka. Awa, mauna. Mauna. Awa, Ali, dali. Ali, may gugawa po. Awa, mauna. Mauna. Mama Mary, may gugawa po. Uy, awa, una. Mauna, Mama Mary. Mauna, nahan tanan. Nahan Jinjin. Nahan may gugawa po. Nahan Shin Pearl. Nahan Mama Pearl. Nahan Papa Vincent. Nahan pa Noy Dongdong. Nahan tanan na Mama Mary. Awa sa. Kibaw sa di ka na, Jin, no? Ingon man Papa Vincent. Mama Mary. Nahan tanan. Na Prita, may gugawa po. Prita. Sige. Anak, in the name of the Father, in the Son, Holy Spirit. Amen. Tanaw naman ka, uy, may gugawa po. Uwan lagi ikaw, ampo. Nagampo ko eh. Masa tayo mong i-pray? Secret. Uy, tanaw na, may gugawa po. Yan, mita na po, mita ka sa Nicole. Na. Hindi, dagan. Ali, may gugawa po. Ali. Uy, detergent! Pawa ko na diha! May gugawa na ko. Ay, hindi ako ni detergent! Shin, ayo, ana, Shin. Upag yapong nagtahod sa imong maguwang? Sorry to disappoint you, Elmer. Dili na nimo mausab ang akong naandan. Kanay mo naanda, dili na maayo. Ug angay ng usbon. Ambot, oy! Tana! Ato dito! Ikaw! Sold sa mong kwarto! Diyan na to si Jinjin dire. Na siya lausa. Niya ako mugawas na. Maunsa na siya. Bahala siya. Wa na ko'y labot ko wa na siya. May noon, aron di na siya kabalik dire. Sama ka, Shin, eh. Wala diyong sabot nimo. Tana, oy! Ali na! Babay, may gugawa po. Love you, imo, Jinjin. Di love you. Pearl, Jinjin. Di love you, Mama Pearl. Di love you. Di love you sila. Pero love you, Papa Vincent. Ug may gugawa po. Love you, Jinjin. Wait sa Shin. Kanang... Naunta ko yung hangyo nimo. Saman. Kanang... Gusto unta ko na mo start na kagtahod sa imong maguwang. Time sa good. Ano problemado magkay kaning Jinjin? Hello, amigo gwapo. Saka na dito, oy! Katira kay kada. Diretso na! Bye-bye, amigo gwapo. Bye-bye. Bye-bye.
Di ka katuo eh. Malan karon. Gawa po, bye-bye. Bye, Jen. Bye-bye, Mito gawa po. Shane, muna akong pasabot. Tawaw, wakay tawad sa iyong maguwang. Kung normal pa na siya, mutakod ko niya. Abnormal man siya. Bisag abnormal pa na siya, angay mo siyang tahuron. Please, Shane, bisag tungod na lang sa ako. Time sa good. Ngano importante man na si Jinjin ni mo. Gusto lang na ako ba? Matinahuron akong girlfriend. Okay. Promise? Shane, Promise. mo na buhaton sa ako? Lagi. Thank you. Salamat kay Shane. Anya, di na ako magdugay ha? Hatod di ka. Salamat kayo. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mga walay subong mapailubon ug matuod kung mga walang kawaw ang kainit walay pagkabugnaw kung mga labi kabililhon ug kadalay ko